Sa gusto mo gamit sa track oval sulod sa Cebu City Sports Center, buksan kini ugmang adlaw Hulyo 23, 2024. Kini gigamit bag-o lang sa nahuman sa Palarong Pambansa 2024 diin giayom-ayom na sa kontraktor ang ginagmayng danyo sa oval. Ang pagbukas mula na hangtod sa pagpahigayon sa Pasigarbo, Sugbo sa hinapos nga bahin sa buwan sa Agosto. Mao kini ang gipahibaw ni acting Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Apan isunod dayon ang pagpahigayon sa major repair sa track oval human sa festival. Aron makorihian ang sipyat sa sukod sa lane sa oval aron motukma sa standard size nini. Giklaro sa opisyal nga walay gasto ang dakbayan sanglit bagahon man kini tanan sa kontraktor. When the time comes nga mag-major repair na, sirado na gid ang oval. Okay? And then we will wait for it na ma-cure na sad siya. And then, after that, maglinya tagbalik. Kay para ang 399.22, mahimo na yun og 400.